Okay, salamat sa Ginoo sa kay gayon no. So mo na nga naga-video ko gahapon igsuon nga samtang nga naglimpyo ta tungod kay atong palanggaon ug atimanon ang panimalay sa Dios tungod kay diri kita nagasimba, diri ta nagadayeg sa atong buhi nga Dios. Nya padayon ta sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nahigugma nato pag-ayo. Taliwala man nga adunay mga pagsulay, mga moagi tag mga problema, moagi tag mga dili na to malikayan ilabi na akong balatian, but still nga Ginoo nagpabiling Dios sa atong kinabuhi mo nang walay rason nga dili na to siya malagaran og masimba sa atong kinabuhi mo na nga unsa may mga buluhaton sa simbahan, unsa may mga trabahon sa simbahan, unsa may nga buhaton sa simbahan atong buhaton para sa iyang kahimayaan tungod kay ang Ginoo nahigugma kanato pag-ayo. Wala ta niya biyae, wala ta niya talikdi, ginatugot lang niya ang mga pagsulay para mulig-on ta og mulahot tayo tada sa pagpangalagad sa Ginoo mo na nga atong himuon sa atong kinabuhi igsuon nga ang Dios mahimuot ug malipay sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpanglimpyo, pinaagi sa pagbuhat siyang buluhaton, pinaagi sa pagkugi tungod kay sa Ginoo walay butang nga dili niya mahimo niya, walay dili makita sa Ginoo. Tanan nato mga paghago, tanan nato mga pagsakripisyo, tanan nato mga pagbudlay, tanan nato mga ginabuhat is nakita sa Ginoo mo na nga dili ta kinahanglan nga ma-appreciate sa tao, ato ang kinahanglan nga ang Ginoo nakakita sa atong kinabuhi mo na mapadayon ta sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo tungod kay mo nay kalipay sa atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Igsoon mo na nga kung sa atong kinabuhi karon padayon lang kita tungod kay wala kita laing saligan, wala kita laing sangpiton, wala kita laing duulon, gawas sa rigid sa Ginoo mo na nga salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong pagabuhaton ilha siya kay wala tay mahimo kung wala siya. Mo na nga sa tanan natong pagabuhaton ilho nato siya nga wala tay mahimo kung wala siya tungod kay gihigugma ta pag-ayo sa Ginoo. Mo na nga unsa may mga trabahoon dili ta angay nga magbugolbol, unsa may angay nga buluhaton dili ta angay nga magyawyaw tungod kay ang Ginoo nakakita sa atong mga kasing-kasing igsuon. Ikalipay nato uban sa kinasing-kasing gayon tungod kay ang kalipay nagdala ka nato panalangin, ang kalipay nagdala ka nato og katagbawan, nya ang kalipay igsuon nagdala ka nato og maayo sa atong kinabuhi mo na nga padayon uban sa tabang sa atong buhi nga Dios tungod kay ang pagpadayon, ang pagpalahutay nagdala ka nato og kadaugan, nagdala ka nato kadaugan mo na nga daghang salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang dakong gugma alang kanato nga taliwala man sa mga pagsulay apan naa siya wala mibiya mitalikod ka nato igsuon mo na nga kung ikaw karon man ka nahimutang, man ka naglingkod, asa man ka nagpuyo, asa man ka nagtindog or nagabiyahe man ka, himo as imong kinabuhi ilha siya nga wala tay mahimo kung wala siya. Gihigugma tang tanan sa Ginoo, ipangga tang tanan sa Ginoo, ipakamatyan ng tanan sa Ginoo mo nang atong buhaton ang mga butang nga makapahimaya pud sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Dili lang ang pagpahimaya sa Ginoo ang pagpanglimpyo, tanan nimong pagabuhaton nga tanan natong pagabuhaton nga ang Ginoo atong maila nga wala tay mahimo kung wala siya. Sa atong mapakita nga kana bitaw atong gisalig niya ang tanan nga wala tay mahimo kung wala siya. Ilho nato siya sa atong kinabuhi nga wala tay mahimo kung wala siya. Mo na nga padayon lang kita sa pagpangalagad sa Ginoo kay kung atong ilhon nga wala tay mahimo kung wala siya, bisan pag nagbiyahe ka, bisan pag naglakaw ka, bisan pag nagtrabaho ka, kabalo ko nga dili kabiyaan ug dili ta pasagdaan sa Ginoo. Mo nang God bless igsuon padayon sa imuhang kinabuhi tungod kay kitang tanan gipangga pag-ayo sa Ginoo. Ang pinakaimportante lang nga nagsalig ta, mituo ta, milaom ta diha sa atong buhi nga Dios kay gihigugma ta niya pag-ayo. Mo na kami igsuon diri karon, glory to God kay samtang nagpermi para sa anniversary ang Ginoo ato yung pasidunggan ang Dios sa atong kinabuhi kay nakaingon ta pasinungan nato siya kay siya ang nagahatag og extension sa kinabuhi, siya ang nag-extension sa mga tuig, diin nato siya mapasalamatan o mapasidunggan tungod kay maayo siya sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Mo na nga walay rason nga dili nato buhaton ang pinakamaayo ngadto sa atong buhi nga Dios tungod kay siya maayo kayo sa atong kinabuhi bisan pa sa pagtagbo sa tanang mga panginahanglan. Grabe ka maayo ang Ginoo kay nganuman gi-provide niya ang tanan, walay imposible sa Ginoo igsuon, no? Mo na mora gid akong ikahagit padayon lang ta kay likod